Temporaryo giundang sa ubang mga pribadong resort sa Zamboanga City ang ilang operasyon gumikan sa kakulangon sa tubig. Samtang gipailawom na sa state of calamity ang tibok Barm Region tungod sa epekto sa El Nino. Ani ang dugang detalye? Dili sa ginapasudlan sa mga buot maligo kining usa ka pribadong resort sa Barangay La Paz, Zamboanga City ang hinungdan. Walay tubig ang ilang swimming pool. Matod sa tag-iya, magduwa ka bulan na silang walay operasyon kay hinay ang supply sa tubig. Matod pa, sagad sa ilang supply gikan sa mga tubod o spring water sa bukid. Apektado ko yun, 2 ka bulan na. Walay tubig, init kayo. Minsan ka nang gusto magsulod din, di pasudlong kasi walay man tubig. Busa ang ubang resort owner sa maong barangay sab, nag-repair na lang una sa ilang swimming pool nga walay tubig. Kami, wala kaming tubig. Buti nga, merong, yung sa Tuburang Basario, meron. Tapos yung iba doon sa Nia naman, nawawalan na rin ng tubig. Ako, ginagawan ko talaga ng paraan. Sumala sa Zamboanga City Water District, May parts ng La Paz, may service area tayo dyan, pero hindi lahat, sir. Hindi. nanginaot na lang ang mga apektadong resort owner nga mabalik sa normal ang ilang operasyon kung ting-ulan na. Hinuon sumala sa pag-asa sa Zamboanga City, pahumanay na ang El Nino. Most likely from this month matatapos sa itong El Nino condition natin. Since March, April, May yung season na magkakaroon siya, mag-persist, pero probably this month or earlier next month. So yun na pa yung mga chance na mawala na or matatapos yung El Nino condition natin. Gipailawom na sa state of calamity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Kini pinaagi sa Proclamation No. 002 Series of 2024 nga gipagula sa reyon niadtong milabayng adlaw. Human sa natalang halapad nga kadaot nga natala sa reyon gumikan sa El Nino. Ilawom sa proclamation, giawhag sa Bangsamoro Government ang BARM Ministries ug uban pang concerned agencies nga magmugna og mga lakang sa pag-atubang sa nagpadayong hagit sa reyon sa maong kalamidad sama sa paghatag og medical assistance sa mga apektado, relief ug uban pa. Wala pay gipagawas ang Bangsamoro Government kung pila ang kinatibuk-ang danyo sa agrikultura ug uban pa sa lungsod. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.